Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 8 verse 1 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi: Busa, wala na'y pagkahinukman alang sa mga anaa diha kang Kristo Jesus, nga wala naglakaw sumala sa unod, kundili sumala sa Espiritu. Tungod kay ang balaod sa Espiritu sa kinabuhi, nagpahiling kawas kaninyo diha kang Kristo Jesus, gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod, nga gipahuyang sa unod, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak diha sa hulagway sa makasasalang unod ug alang sa sala gihukman niya ang sala diha sa unod aron nga ang matarong nga gimando sa balaod matuman dinhi kanato nga naglakaw dili sumala sa unod kundi sumala sa Espiritu. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagsulod sa chapter 8, mga kaigsunan, kinahanglan natong hinumduman nga si Pablo nagsulat og usa ka unified letter, nagkahiusa nga sulat. Gihimo kining tataw ni Pablo sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 4 nga ang tanang mga tawo nagbarog nga sad-an atubangan sa Dios. Ang tanan hinukman ug ang tanan nanginahanglan sa iyang grasya sa kaluwasan. Ug bisan pa ug ang pagsunod sa balaod gi-require sa Ginoo sa tanang mga tawo, ang atong mga buhat sa pagsunod dili makapalit sa atong kaluwasan. Dili kita maluwas pinaagi sa atong mga buhat sa balaod. Ang atong mga buhat, mga kaigsunan, wala gayoy mahimo sa pagtangtang sa atong guilt, sa atong pagkasad-an. Maangkon lamang nato kini pinaagi sa sakripisyo ni Hesukristo nga maangkon sa tanang mga tawo nga nagtuo kaniya. Kinahanglan nato ang pagkamatarong ni Kristo nga isulob nga ri kanato. Ang tawag niini justification by faith. Mahimo kitang walay sala atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo. Sa kapitulo 5 hangtod sa kapitulo 8, naghatag si Pablo og praktikal nga aplikasyon niini nga doctrine. For example, sa chapter 5, gisugdan ni Pablo kini pinaagi sa paggamit sa pulong nga therefore or busa. In other words, gisumpay ni Pablo kini nga section sa doktrina sa justification by faith. Ang chapter 5 hangtod sa chapter 8 nag-focus primarily sa duha ka tema nga sumpay sa atong justification. Unsa man kining duha? Ang atong pagkahiusa diha kang Kristo ug ang atong kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Ang chapter 5 ug chapter 6 nag-focus sa atong pagkahiusa diha kang Kristo. Ang chapter 7 ug chapter 8 nag-focus sa atong pagsalig ug kasiguraduhan nga nagikan niini nga pagkahiusa diha kang Kristo. Sa laktod nga pagkaistorya, kung ikaw nagtuo kaniya nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nga gitugyan alang sa atong mga kasalanan ug nabanhaw pag-usab alang sa atong justification, nan ang imong kaluwasan igsuon sigurado gayod. Wala gayoy makasakbit niini gikan kanimo. Gikonclude ni Pablo ang chapter 8 pinaagi sa pagsulat, Romans 8:35, kinsang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo
O gitubag usab ni Pablo kini nga pangutana sa verse 39, walay makahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Ginoo nga anaa diha kang Kristo Jesus nga atong Dios. Sa atong pagsulod sa kapitulo 8, makita nato ang usa ka kapitulo nga lapad kaayo og lalom. Gitawag kini ni James Montgomery Boyce ingon nga pinakabantugan nga kapitulo sa Biblia. Usa kini ka kapitulo nga naghatag kanato og paghupay ug paglig-on. Usa kini ka kapitulo nga aduna gayoy dako kayong paglaom alang sa mga katawhan sa Ginoo. Nagsugod kini pinaagi sa pag-ingon, there is therefore no condemnation. Wala nay pagkahinukman. Ang chapter 8 nagpakita kanato sa ultimate nga utlanan sa justification by faith. Sigurado gayud kita sa atong final nga kadaugan. Sama sa chapter 5, ang chapter 8 nagsugod usab sa pulo nga therefore or busa. Nga ang buot ipasabot niini sumpay kini sa milabay nga seksyon. Sa laing bahin, sumpay kini sa tanang mga kapitulo nga nauna pa niini. Tungod kay nagpadayon pa man gihapon si Pablo sa pagsulat mahitungod sa mga resulta sa atong justification. There is therefore now no condemnation. Apan, mas importante mga kaigsuunan, gisumpayan ni Pablo ang katapusan sa Kapitulo 7. Ang Kapitulo 7 nagsugod sa usa ka deklarasyon nga ang atong relasyon sa balaod na usab. Niadtong wala pa kita diha kang Kristo, mga makasasala pa, ang balaod nagkundinar lamang kanato, naghukom kanato. Ang balaod naghatag og mga sugo nga dili gayud nato masunod ug wala usab kitay gahom aron sundon kini. Apan diha kang Kristo nakaplagan nato ang kaluwasan gikan sa mga bugat nga dikta sa balaod tungod kay si Kristo ang nagtuman sa balaod alang kanato. Aduna nay kalainan between the subjective and objective truth. Unsa man kini? Ang kamatuuran sumala sa atong kasinatian ug ang kamatuuran sumala sa libro sa Ginoo, kining judicial book of God. Diha kang Kristo, gideklarar kita nga matarong, inosente, walay sala sa libro sa Ginoo. Judicial kini mga kaigsuunan. Apan sa aktual nato nga kasinatian, nasayod kita nga nakigbisog pa kita batok sa sala. Philippians chapter 3 verse 10 to 13. Ang giingon ni Pablo dinhi, nga mailhan ko siya og ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug makaambit sa iyang mga pag-antos nga mahimong sama kaniya sa iyang kamatayon nga pinaagi sa bisag unsang posibleng pamaagi maangkon nako ang pagkabanhaw gikan sa mga patay dili kay naangkon ko na kini o nahingpit na ako kun dili nagapadayon ako aron makab-ot ko kini kung giunsa nga gikab-ot usab ako ni Kristo Jesus. Mga igsuon, wala pa nako giisip nga nakab-ot ko na, apan usa ka butang ang akong ginabuhat, gikalimtan ko ang mga butang nga anaa sa likod ug gipadayon ang mga butang sa umaabot. Ang tinuod nga Kristohanon mga kaigsuonan aduna paghihapoy pakigbisog batok sa sala. Mao gani nga sa ikaduhang bahin sa chapter 7 gipasabot gayud ni Pablo kanato kining dakong gubat gumikan kay aduna pay nagpabilin nga sala sa atong mga unod. Romans chapter 7 verse 19 ang giingon ni Pablo, tungod kay dili nako mabuhat ang maayo nga akong gusto, apan ang dautan nga dili nako gusto mao hinuon ang kanunay nakong ginabuhat. So human nga malarawan ni Pablo ang iyang pakigbisog ug ang kasagara nga kapakiyasan niya, misinggit siya, desperado na kaayo siya. Romans chapter 7 verse 24 to 25. Pagkaalaot gayud nako nga matang sa tawo, kinsa ang makaluwas kanako gikan niining lawas sa kamatayon. Gitubag usab ni Pablo kini nga pangutana, salamat sa Ginoo pinaagi kang Hesukristo nga atong Dios. Nga murabag si Pablo na overcome siya sa kalipay gumikan sa dakong kaluwasan nga iyang naangkon pinaagi kang Kristo. So nakigistorya si Pablo ingon nga usa ka tawo nga anaa sa dakong kaguol pero dili desperado gumikan kay nasayod siya mahitungod sa dakong kaluwasan alang kanila nga anaa diha kang Kristo Jesus. Ang usa ka Kristohano nasayod gayud kung unsa ang buti pasabot nga mapahiling kawas gikan sa gahom sa sala.
Si Pablo gidescribe niya kini nga dako kayo nga struggle pakigbisog. Ang Kristohanon nakigbisog paghihapon batok sa sala nga nahabilin. Kitang tanan mga makasasala ug magpadayon gihapon niini nga kahimtang sa tibuok natong kinabuhi. Mao gani nga ang Kristohanon nga kinabuhi nagkinahanglan gayud og bugat nga disiplina. For example, Romans chapter 13 verse 12, ang giingon dinhi, lawom na ang kagabhion ug ang adlaw hapit na. Busa isalikway na nato ang mga buhat sa kangitngit ug atong isulob ang mga hinagiban sa kahayag. 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Apan gidisiplina nako ang akong lawas ug gihimo kining ulipon aron pagkahuman nako nga makapanudlo sa uban, ako mismo dili isalikway. 1 Corinthians 9:27 usab, apan gidisiplina ko ang akong lawas ug gihimo kining akong ulipon. Mao kini ang testimonyo ni Pablo ug mao kini usab ang kinahanglan natong buhaton. Apan ang Kristohanon mga kaigsunan dili na ulipon sa sala. Namatay na kita kauban ni Kristo. Ang daang pagkatawo gilansang na kauban ni Kristo. Aduna na kita'y bag-ong relasyon sa balaod. Dili na kita hinukman gumikan sa balaod. Romans 6:14. Tungod kay ang sala dili na makahari diha kaninyo, tungod kay dili na kamo ilalom sa balaod kundi dili ilalom sa grasya. So ang balaod mga kaigsuunan dili na makahukom kanato with impossible demands. Gumikan kay gituman na ni Kristo ang tanang gidikta sa balaod. Romans chapter 8 verse 3. Tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod nga gipahuyang sa unod. Pinaagi sa pagdala sa iyang anak diha sa hulagway sa makasasalang unod ug alang sa sala, gihukman niya ang sala diha sa unod. Ang Kristohanon mga kaigsuuna nasayod usab mahitungod sa kapasayloan sa Dios pinaagi kang Kristo. Remember, ang atong utang dako gayud kaayo. Gidescribe kini ni Pablo sa iyang sumbingay mahitungod sa tawo nga utangan. Matthew chapter 18 verse 23 hangtod sa 27. Ang giingon dinhi, busa ang gingharian sa langit mahisama sa usa ka hari nga naglaraw nga makipaghusay sa iyang mga ulipon mahitungod sa ilang mga utang. Sa dihang gisugda na niya ang pagkwenta, gipaatubang kaniya ang usa ka utangan niya og 10,000 talento. Ug tungod kay wala siya'y mabayad, gisugo sa amo nga ibaligya siya apil ang iyang asawa ug mga anak ug ang tanan niyang kabtangan aron sila makabayad. Tungod niini miluhod ang ulipon nga nag-ingon, "Sir, pasensyahi ko ug bayaran ra nako nimo ang tanan." Tungod sa kaluoy sa amo ni adtong maong ulipon, gihatagan niya kini og kagawasan ug gipasaylo sa iyang utang. Kining giingon sa Biblia nga 10,000 talents. Minilyon ang kantidad niini sa atong panahon karon. So imposible gayud nga mabayaran kini sa usa ka yano nga tawo. Ug sa tinuod lamang mga kahigalaan ang atong utang dili masukod atubangan sa Ginoo. Dugang pa, ang Kristohanon usab nasayod kung unsa ang but ipasabot nga aduna kitay pagsalig alang sa final nga kaluwasan nga ihatag sa Ginoo kanato sa umaabot. Karon, nag-struggle pa kita niining atong lawas nga gidula-dulaan sa sala. Nag-struggle pa kita nga atong disiplinahon ang atong lawas ug naguol kita gumikan kay sa dili na maihap nga higayon. Napakyas kita sa pagsunod sa balaod sa Ginoo, pero nasayod usab kita sa umaabot nga himaya nga atong maangkon. Nangutana si Pablo mahitungod sa future. Ang giingon sa Romans 7:24, o pagkaalaot gayud nako nga matang sa tawo. Kinsa ang makaluwas kanako gikan sa lawas niining kamatayon. This is future tense. Who shall deliver me? Ug ang tubag ni Pablo, future usab nga realidad. Jesus will deliver me or Jesus will deliver us. Umaabot ang panahon nga ang tanan natong pakigbisog dinhi sa kalibutan batok sa unod mahanaw gayod. Romans 8:17. Ug kung mga anak nan mga tigpanunod sa Ginoo ug kauban nga tigpanunod ni Kristo, kung magantos kitang kauban niya aron nga kita usab managkauban nga mahimaya. So niini nga dako kaayo nga saad alang sa atong kaluwasan in the future nga si Pablo nagpadayon sa iyang sulat sa chapter 8. Ang chapter 8
Paspas kaayong mipuli sa makaguol kaayo nga pulong sa chapter 7. Pulong kini sa kadaugan. Ang giingon din hiyo, busa wala nay pagkahinukman alang sa mga anaa diha kang Kristo Jesus. Nga wala naglakaw sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Samara nga gihatagan kita og kasiguraduhan alang sa kaluwasan nato sa umaabot gikan sa sala sa atong pagbarog at ubangan ni Kristo. Karon usab nasayod kita nga nagbarog kita nga gawasnon gikan sa paghukom sa Ginoo karon. Gumikan kay ang giingon sa verse 1 sa chapter 8, there is now no condemnation. Wala nay pagkahinukman karon sa nahabiling takna sa atong pagpamalandong, atong ipalapad pagayod kaayo kining mahimayaong doktrina sa justification or kining giisip kita nga walay sala at tubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Unang punto, ang justification mga kaigsuunan, realidad kini sa kamulong nga panahon alang sa tanang magtutuo. Ang giingon diri sa verse 1, there is therefore now no condemnation. Kining condemnation mga kaigsuunan or pagkahinukman, usa kini ka pulo nga hadlok gayud kaayo paminawon. Ang picture niini mao ang usa ka kriminal nga gihatagan na sa maghuhukom sa iyang sentensya nga guilty ug siya gihukman alang sa kamatayon. Aduna nay electric chair nga nagpaabot kaniya or lethal injection. Daghan kaayo tang mga istorya nga nadunggan sa mga tawo nga samtang naglakaw sila padulong sa silya elektrika, luya kaayo ang ilang pamati, nagpangurog, condemned, hinukman. Sa korte sa hustisya sa Ginoo mga kaigsuunan, ang tanang mga tawo gipakatawo niining kalibutan nga hinukman na. Psalm chapter 51 verse 5, ang giingon din hiyo, tanawa, gihulma ako diha sa sala, ug diha sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Condemned, hinukman na kita. Romans chapter 3 verse 23, kay ang tanan nakasala ug wala nakakabot sa himaya sa Dios. Condemned, hinukman na. Romans chapter 5 verse 12, busa samara nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan ug ang kamatayon pinaagi sa sala, busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo tungod kay ang tanan nakasala. So hinukman kitang tanan. Diha kang Adan, kitang tanan hinukman. Apan diha kang Kristo, ang tanang magtutuo napahiling kawas gikan sa tanang paghukom. Ang balaod dili na makahukom batok kanato. Sa tinuod lang nagdikta ang Ginoo nga atong sundon ang balaod perfectly. Ug ang bisag unsa kagamay nga pagsupak sa balaod mao kini ang makapasilaob sa tunglo sa Dios. Apan ilalom sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang magtutuo nalimpiyuhan na gikan sa iyang mga sala. Ang balaod dili na makahukom kanato. Ang sentensya sa kamatayon natangtang na. Usa kini ka realidad sa kamulong nga panahon. Hebrews chapter 8 verse 12. Ang giingon dinhi, tungod kay ako mahimong maluluyon sa ilang pagkadautan ug ang ilang mga sala ug mga kalapasan dili ko na hinumduman pa. Praise God. Psalm chapter 103 verse 12 hangtod sa 13. Ang giingon dinhi, sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan. Maingon man usab ang gilayon sa iyang pagtangtang sa atong mga kalapasan gikan kanato. Sama ra nga ang usa ka amahan maluoy sa iyang mga anak, maingon man usab nga ang Dios maluoy kanila nga nahadlok kaniya. Gipasaylo na kita. Wala nay paghukom, dili na kita hinukman. Kini nga kamulong nga realidad sa atong kaluwasan, mao kini ang tinubdan sa atong kalipay ug confidence. Ikaduhang punto mga kaigsuunan, dili lang kay ang justification usa ka kamatuoran sa kamulong nga panahon, usa-usab kini ka personal nga relasyon alang kanila nga anaa diha kang Kristo. So, dili di ay tanang mga tawo justified or luwas mga kaigsuunan. Dili universalist si Apostle Paul. Wala siya nag-ingon nga dili na hinukman ang tanang mga tawo. Ang dili hinukman kadto lamang anaa diha kang Kristo Jesus. Kinahanglang mahiusa kita diha kang Kristo pinaagi sa pagtuo. Ang atong kapuli, si Kristo ang atong kapuli, siya ang substitute, siya ang miadto didto sa cross ingon nga halad nga walay buling.
walay sala si Kristo. Perfect siya nga sakripisyo alang sa mga makasasala. Ang giingon sa Matthew 3:17, kini ang hinigugma kong anak, kaniya may kalipay ako. So adunay kalipay ang amahan sa iyang anak. Dili gumikan sa sala ni Kristo nga siya gihukman nga mamatay didto sa cross, kundili gumikan kadto sa atong sala. Siya ang mipuli, mga kaigsuonan. Gilansang siya didto sa cross alang sa iyang mga katawhan. Kita ang takos nga ilansang, kita ang takos nga mamatay. Apan si Kristo miadto didto sa cross aron tubuson niya ang iyang hinigugma nga pangasawunon. Ephesians chapter 5 verse 25 hangtod sa 27. Ang giingon dinhi, samara nga si Kristo nahigugma usab sa iglesia ug mihatag sa iyang kaugalingon alang niini, aron iya kining balaanon ug hugasan kini pinaagi sa paghugas sa tubig ug sa pulong, aron iya kining mapaatubang ngadto sa iyang kaugalingon, ingon nga mahimayaong iglesia nga walay buling o kunot o bisag unsang susama niini, kundili aron nga mahimo kining balaan ug walay mantsa. Ang Kristyanismo, mga kaigsuunan, usa kini ka relasyon. Ang justification naghatag kanato og relasyon diha kang Kristo. Adunay bag-ong gugma nga misulod sa atong kasing-kasing. Bag-o na ang atong hinigugma, si Kristo na ang atong gihigugma. Philippians chapter 3 verse 8 to 10. Ang giingon ni Pablo dinhi, tinuod sa walay duda ug akong giisip ang tanang mga butang, ingon nga pagkaalkansi lamang alang sa kahalangdon sa kahibalo ni Kristo Jesus nga akong Dios. Nga alang kaniya giantos ko ang pagkawala sa tanang mga butang ug giisip ko sila ingon nga tae lamang. This is the language of Paul. Aron maangkon ko si Kristo ug makaplagan diha kaniya nga walay kaugalingon nako nga pagkamatarong nga iya sa balaod, kundili pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, ang pagkamatarong nga iya sa Ginoo pinaagi sa pagtuo, aron nga mailhan ko siya ug ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug ang pakigambit sa iyang mga pag-antos nga napahiuyon ngadto sa iyang kamatayon. So, gitalikdan ni Pablo ang tanang mga butang aron maangkon lamang niya si Kristo. We are intimately related to Christ. Ang pagtanaw ni Kristo kanato, mga hinigugma niyang mga katawhan, ug ang pagtanaw sa Kristohanon kang Kristo, hinigugma usab nila. We belong to each other. Walay makapahimulag kanato gikan kang Kristo, gumikan kay nahiusa na kita diha kaniya. Mao kini ang mga tawo nga naluwas. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. Gidawat kita sa Ginoo completely. Gugma sa Ginoo nga walay kondisyon. Kumpleto nga kapasayloan sa atong mga sala. Ug ang good news, mga kaigsuonan, nag-imbitar gihapon si Kristo sa tanang mga makasasala nga moduol kaniya, maghinulsol sa sala, talikdan kini ug musalig lamang kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ikatulong punto, practical result. Dili lang kay ang justification usa ka kamulo nga realidad or personal nga relasyon, kundili ang justification usab nagmugna og resulta nga practical. Ang giingon sa atong teksto, who walk not after the flesh but after the Spirit. Nga wala naglakaw sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Kini nga phrase, mga kaigsuunan, makaplagan lamang kini sa King James, and I believe this is a good translation. Nag-provide ka nato kini ug nindot kaayo nga larawan sa tanan nga naa diha kang Kristo. Adunay kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Naglakaw sila, dili na sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Ug gibalik kini ni Pablo sa paghisgot sa verse 4. Ang giingon dinhi aron nga ang matarong nga gimando sa balaod, matuman dinhi kanato nga naglakaw dili sumala sa unod, kundili sumala sa espiritu. Kung kita nahiusa diha kang Kristo, aduna gayoy kabag-uhan nga moresulta niini. Mao kini gipasabot ni Pablo sa 2 Corinthians 5:17. Ang giingon dinhi, busa kung si bisan kinsang tawo anaa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang mga daang butang milabay na, tanawa ang tanang butang nahimong bag-o. Ato kining ipasabot pagduro sa atong pagpamalandong sa verse 4.
Kung ikaw anaa diha kang Kristo, kung ikaw napasaylo na gikan sa imong mga sala, ang imong pagkabalaan mo resulta gayod mga kaigsuunan. Gumikan kay ang gingharian sa Dios, gingharian sa pagkabalaan. Kinahanglan nga atong hinumduman mga kaigsuunan nga ang pagkabalaan epekto lamang kana sa kaluwasan. Bunga lamang kana sa kaluwasan, dili kana ang hinungdan sa atong kaluwasan. Dili nimo mapalit ang pabor sa Ginoo. Ang kaluwasan dili kana bunga sa imong pagkabalaan. Baliktad, ang pagkabalaan mao ang bunga sa imong kaluwasan. Ang tinuod nga justification, ang tinuod nga kaluwasan, dili walay sulod, dili empty. Aduna gayoy bunga mga kaigsuunan ang kaluwasan ug ang bunga niini mao ang pagkabalaan. So ang usa ka Kristohanon aduna nay bag-ong kasing-kasing ug gumikan niini aduna na siya'y tinguha nga musunod sa Dios. Aduna na siya'y desire nga higugmaon ang Ginoo sa tibuok niyang kinabuhi. So kining mga butanga dili gayud kini mabulag. Walay pagkahinukman sa tanang mga nahiusa diha kang Kristo. Kita gipasaylo na ang atong sala ug ang atong kalapasan na-remove na, natangtang na forever. Ug tinuod lamang kini sa tanan nga mga anaa diha kang Kristo Jesus. Mao nga ang pangutana, anaa ba ikaw diha kang Kristo? Gidawat mo na ba si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas? Gibutang na ba nimo ang tibuok nimong pagsalig kang Kristo higala? Naghinulsol ka na ba sa imong mga sala? O gibutang na ba nimo ang imong pagtuog, pagsalig sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo lamang ingon nga igo na nga bayad ug pagtabon sa imong mga sala? Kung wala pa higala, nan ang tunglo sa Ginoo nagpabilin pa kanimo. Pero dili kinahanglan nga magpadayon ikaw niini nga kahimtang higala. Ang imbitasyon sa Ginoo nagpabilin nga tinuod. Ang giingon ni Kristo, umari kamo kanako, kamo nga gikapuyan o gibugatan. Gibugatan sa unsa? Dili sa mga problema ni ining kalibutana, kundili gibugatan gumikan sa atong sala. Gumikan kay atubangan sa Ginoo, ikaw higala hinukman. Bisag pag-unsaon nimo og binuutan, ang imong pagkabuutan dili gayod makaluwas kanimo. Ang imong pagkamatarong hugaw lamang nga trapo at tubangan sa Dios. Apan, ang ebanghelyo, mo gani nga gitawag kini og ebanghelyo or good news. Ang maayong balita is that bisag unsa pa kahugaw sa imong sala, bisan pag unsa ka buling sa imong sala, kung ikaw magpaubos at tubangan sa Ginoo, kung ikaw maghinulsol ug magsalig lamang sa dugo ni Kristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo ug sa iyang pagkamataro nga isulob kanimo nga mutuog mosalig kaniya lamang, ikaw maluwas. Ug ang tinuod nga kaluwasan mga kaigsuunan adunay ebidensya. Busa ka nang ga-claim nga luwas sila pero dili makita sa ilang kinabuhi ang bunga sa kaluwasan. Kana nga claim peke kana. Gumikan kay ang kaluwasan aduna gayoy bunga sa pagkabalaan. Mao nga ang pangutana ni ini higala, aduna bay ebidensya sa kaluwasan sa imong kinabuhi? Ikaw nga nag-claim nga Christian, aktibo usab sa simbahan, aktibo sa mga church activities, higala or igsuon, aduna bay ebidensya sa pagkabalaan nga makita diha sa imong kinabuhi? Alang sa usa ka tinuod nga Kristohanon, ang pagkabalaan usa kini ka way of life, usa kini ka general nga matang sa ilang kinabuhi. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the Spirit. Dili na hinukman ang sibisan kinsa nga anaa diha kang Kristo Jesus, nga naglakaw dili sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. So unsa ang ebidensya nga makita sa imong kinabuhi? Mura kini og bulak ba mga kaigsuunan, flower. Ang bulak dili gayud pwedeng mabulag sa iyang kahumot, sa iyang alimyon. Ang kaluwasan dili pwedeng mabulag gikan sa bunga sa kaluwasan. Ug unsa ang alimyon sa kaluwasan? Unsa ang kahumot sa kaluwasan? Ang kahumot sa kaluwasan mao ang pagkabalaan. This is the distinguishing character
of all true believers in the Lord Jesus Christ. Busa kung ikaw, once again, nag-angkon nga Kristohanon, apan dili makita sa imong kinabuhi ang bunga sa kaluwasan, dili ikaw tinuod nga luwas. Pag hinulsol sa imong sala sa tinuuray gayod nga pamaagi, ug salig sa dugo ni Kristo, tawag kaniya aron hatagan kaniya og bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu sa imong kinasuluran. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text ang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.